Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga higala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Aka. Baboy no, ikaduha na karon ay ikatulo na karon kaadlaw mahigala sa ato ang pagnovena alang sa kapistahan sa tanan nga mga santos, no, milyon nga mga santos, no, kada adlaw doon naman tayo mga santos nga atong gikuan mga higala mo, doon naman tayo tutulo o may butang lang natong pulunga mga pipila ka mga santos, no, nga atong gipasidunggan kada adlaw, no. Pero karong adlaw, karong pizza 1 sa Nobyembre, tanan nga mga santos mga higala atong gipasidunggan kanang adlaw muna nga dako-dako gyud sad na nga kahikay tibuok kalibutan gyud ang nagkaulog na no, kanang All Saints Day tibuok kalibutan kina, no. Ang uban lungsod raman mo karon kanang All Saints Day tanang tawo nagsaulog sa pistahan sa tanan nga mga santos muna, no, nga sa atong tagsa-tagsa ka mga panimalay nahala maghikay-hikay taginagmay unya karong adlaw mauna ang ika-upat, no, ika-upat na karong adlaw mahigala sa ato ang pagsaulog sa kapistahan, no, sa pamahigala ha kina nabalik pizza 25 na kuan pa ikakuan pa ron ikatulo ka adlaw nga pagsaulog nato sa pisa novena alang sa kining gitawag nato kapistahan karong pizza uno. Nahala no ako ding awhagon ang tanan nato nga mga Kristiyanos, mga Katoliko nga ato yung tagaan og dako kayong bili kining November 1. Nahala no, padayon ta sa ato nga kalihukan ari kita sa ato ang gitawag nato og CBCP News, balitang simbahan niini kamudtuhon. Cardinal Designate no Pablo Virgilio David, no, napili isip miyembro sa 17-member council nga mao'y gitahasan sa pag-implementa sa mga probisyon sa sinodo o sa ato pa after the synod mga higala doon naman ay mga statutes, mga provisions, no, mga artikulo o muna nga doon naman ay himo paribas Second Vatican Council nga doon na Vatican II kini na po ron synodality sa ito pa niya i-appeal kini si Cardinal Designate Pablo Virgilio David nga mo formulate usab, no, sa mga statutes ug mga articles ug tanan kabahin sa sinodo, no. Nagkahulugan kini nga sa dili madugay kini si Cardinal Designate Pablo Virgilio David matagaan gid usab unya og dako-dako nga pwesto dinha sa Vatican. Balita ang higala gikan sa Vatican mismo, mensahe ni Pope Francis ngadto sa kamatanunan ayo atol sa Synod on Synodality, matud pa niya let's go, matud pa niya keep moving forward. Nga sa ato pagipasabot sa atong talahorong Santo Papa ang mga kabatanunan nga padayon sa paghidiskubre og daghang mga butang, padayon sa ilang mga maayong plano alang sa ilang kaugmaon, alang sa ilang pamilya ug alang usab sa ilahang pagtuo kang Kristo. Padayon, keep moving forward. Ingon niya na, no? O dili lang kay sa mga batanon lang kung dili alang usab kini kanaton tanan. Mao kadto mahigala mga balitang simbahan ni ining kabudtuhon ug arita mga higala sa ato ang Saint of the Day. Maayong mudto day, no, sa ako ang mga classmates, no. Si Father Obing Masyon dinha sa may Larina Siquijor, si Father Dalmacio Hiramis dinha sa may Himalalod, si Father Tunton Arnaiz, no, dinha sa kining Kang Mating o gingaman usab ako ang akong classmate mahigala nga natagaan ng dispensation. Congratulations, no, si Father Junar Sibilia, no. Wala na sa karon sa ministerial priesthood, na lang siya sa kanang gitawag nato sa English og common priesthood, no. Congratulations day, no, Father Junar Sibilia nga natagaan ng dispensation, no. Unya si si Father Ray Aguilar, no, ang akong higala usab, no, nga
kining gitawag natong natagaan sa mong dispensation. Congratulations no alang kaninyo duha no. Nahala no padayon ta mga higala nya ay mo kalimot ha mga higala karong November 4 to 8 wala may mga pari ha din ha sa inyong tagsa-tagsa ka mga parokya kay magkuan me mag-retreat me adto mi dito sa kining Masaplod na mutaasa dapit ning Masaplod dawin no. Akong nabalaan kini mang dapit sa ilaha ka kuan ilaha ka ma'am kini bang Yanson ba ma'am Yanson pero murag nabalhin namong venue wala ang kalagmitan ginamo diha ra gid mi no kay libre ra nya nindot sa kaayong lugar pero murag gina siguro kuan kana siguro sana walay bakan na siguro mo gamit pod no sa ilaha ka ma'am kining Yanson no muna nga lab Yanson muna nga ato na lang pod Masaplod no aro katultulog asa dapit ni Masaplod matultulan raw niya ni no matultulan raw niya ni nahala no may mudto na kanatong tanan mga higala ari kita sa ato ang saint of the day ang atong saint of the day karon mao kini si San Antonio de Santa Ana no natawo siya ni adtong tuig 1739 og namatay na atong 1822 usa kini sa ka Brazilian Brazilian gwapong tao ni higala no Franciscan friar ordained in 1572 and co-founder of a community of sisters under the patronage of Our Lady of the Conception of Divine Providence no niya matud pa nahimo kini siyang novice master dito sa Macau and matud pa nahimo usab siya nga guardian of the friary in St. Paulo nga founded St. Clare Friary in kining sa lugar no niya canonized in 2007 no ang atong ako ano Saint Anthony de Santa Ana Galvao San Antonio de Santa Ana Galvao nahala no sama kang San Antonio de Santa Ana Galvao maningkamot usab kita no nga makasulod gyud kita sa gingharian sa langit. Kumusta no mo din na mahigala kami dire pastilan. Pirming gaulan no tungod ni ining bagyong Christine matay gyud si Christine. Ikaw gyud Christine ha. Nahala no padayon ta mahigala sa ato nga mga buhatono ni ining kabuntuhon ug ari na kita mahigala sa ato Catechism. Catechism. Tamang higa sa man akong catechism. Wala man dire. Nasa pamahigala ha. Hep. Kuha pa na ako rin akong note. Mahigala akong mga notes. Okay, makrido gihapon ta mahigala, no? Kakrido gihapon ta, no? Ang ato karon topic, Mary's Divine Motherhood. Mary's Divine Motherhood. No, si Maria giila nga inahan ni Jesus, Mary, Mother of Jesus. Naunya sa Ebanghelyo atong kunatong basahon sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 42 hangtod sa 43 napuno sa Espiritu Santo si Isabel ug misulti sa makusog katingog bulahan ka sa tanang mga babayi bulahan ang bata nga imong gisabak pagkadako sa akong kalipay nga ang inahan sa akong Ginoo miduaw kanako. Sa to pa mismo si Santa Isabel nga napuno sa Espiritu Santo maoy misangyaw niini no nga matud pa niya pagkadako sa akong kalipay nga ang inahan sa akong Ginoo miduaw kanako. Sa to pag-giilag yun no giilag yun ni Santa Isabel nga puno sa lamdag sa Espiritu Santo nga si Mama Mary inahan gyud sa Ginoo, the mother of my Lord. No nya ug tungod kay ang bata nga yang gisabak dili man ordinaryo nga bata lalang man sa Espiritu Santo ug anak sa Dios sa to pa ang bata nga mao iyahang gisabak anak sa Dios sa to pa balaanon kaayo ang pagkainahan sa atong mahal nga birhen no nganuman tungod kay dili ordinaryo ang bata nga yang gisabak ug ang bata nga yang gisabak lalang sa Espiritu Santo ug anak sa Dios. Muna no sa to pa Mary's motherhood was so divine. No, klaro ba? No. Unya kung kita isip simbahan nagtuo kita nga ang atong Ginoong Jesucristo gipanamkon pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo sa sabakan sa mahal nga birhen. Nagtudlo kanato nga si Kristo usab adunay
tawhanong lawas, no? Sa ato pa kay si Kristo kuan man kining gipanamkon sa lalang sa espiritu, pero gipagkatao sa sabakan sa usa ka babayi, no, ordinaryong babayi. Sa ato pa, there is also humanity in Christ, no? Manang moingon kita nga Diyos ug tawo nga matuod, no? Kini si atong Ginoong Jesucristo. Pinaagi niini ang mga fathers of the church, sila si Saint Ignatius, sila si kining daghan kini sila, no, Tertullian, Saint Irenaeus of Leon ug daghan pang uban, no, mga fathers of the church nakahukom nga ang virginal conception usa katimaan nga ang bata nga gipanamkon anak yun sa Dios, no? Kato pa, no, ang kana bitawng virginal conception ba kini bitawng gipanamkon nga wala ang sa babae nga wala mahilabting lalaki, no, nanamkon ang usa ka babae nga wala mahilabti og lalaki, mo na gitawag og sa in English og virginal conception. Nga sa ato pa wala mahilabting lalaki, virgin, pero nagmabdos, no, gali ng anak pero wala gihapon madaot ang iyang virginity. Nga naman tungod kay ang gahom sa Dios anaaman kaniya. Muna, no, naaman kang mahal nga birhen. Base ni ining tanan, sa walay pagduha-duha makaingon kita nga si Jesus do kaliwat ni David, no? Kay si Mama Maria, si Mama Mary kaliwat man ni David. Nga ang anak sa Dios matud pa sumala sa kabuton ug gahom sa Dios. Nga si Kristo anak sa Dios sumala sa kabuton ug anak ug gahom sa Dios. Nga nagtuo kita nga gianak siya gikan ni Maria o gilalang siya sa Espiritu Santo ug namatay gilubong ug nabanhaw sa ikatulukan law. Ano mo na siya sumpay-sumpay nga sugod palang daan sa iyahang pagkagipanamkon nga walay buling sa sala si Mama Mary ug nanamkon pud siya nga walay buling sa sala hangtod sa kamatayon ni Kristo. Padayon ang pagkabalaan sa atong mahal nga birhen ug padayon usab ang iyahang papil isip inahan sa Dios. No? Kunya plano sa Dios kining tanan natong gituuhan bisan tuod kon lisod kayong sabton, no? Makaingon kita nanganak na padero nya virgin ra gihapon, pinaagi sa gahom sa Dios because nothing is impossible with God. Okay, ingon nga ato yung sabton dili gina sa virgin kinanganak na god, pero tungod sa gahom sa Dios nagpabilin ang mahal nga birhen nga matud pa walay buling sa sala, no? Virgin ra gid gyapon siya. Naman tungod kay si Mama Mary mauman ang personification sa simbahan, no? Kay si Mama Mary sama sa simbahan maoy nagdala kang Kristo ngadto sa katawhan. Kita usab sama kang Mama Mary mao say magdala kang Kristo ngadto sa katawhan ang kining simbahan. So muna nga ang simbahan magpabiling putli sama kang Mama Mary. Tungod kay si Mama Mary ug ang simbahan panihos og papil. So, si Mama Mary nagdala sa batang Hesus nga ri sa kalibutan ug kita mauman usab kita ang magdala kit isip usa ka simbahan magdala kang Kristo ngadto sa katawhan, no? Klaro na nganong naingon na niya. Okay, no. Kaya rin na tayo higala sa ikaduha nga topic number 2. No, rin na punta sa atuang kanang katikisim kabahin sa atuang mga gitawag natog tradisyon. Usa sa mga tradisyon nato kining maong pagbutang og mga bulak sa lubnganan sa atong mga mahal sa kinabuhi. Matud pa, no? Placing flowers in the grave as a way of showing respect and reverence to the deceased. Flowers are considered a symbol of beauty and tenderness. By placing flowers on the graves, we show love and appreciation to the deceased. It represents feelings from sorrow and regret to pride and devotion. They can recognize the sacrifice of a deceased veteran or pahimutang gipaning kining administration for a lost friend, no? And then the practice of leaving flowers at graveyards dates back thousands of years ago to anoint worldwide, no? And they are a visual expression of love, respect, and sympathy, and a way of sharing the burden of grief, you know. And nothing in
Nothing in the Bible prohibit a gesture of respect, remembrance, and or mourning to these who died. No, sa ito pa, kini di ang pagbutang og mga bulak, no, placing flowers in the body of loved ones is a visual expression of love, respect, and sympathy, and a way of showing the burden of grief, you know, and a way of sharing the burden of grief. O niya, matud pa doon ay mga sympathy flowers. Kanang corona bitaw sa patay, no? Not just for honoring the deceased, but also for comforting the grieving family. Now, provide solace and a sense of support during a difficult time. And All Souls Day na ata niya. Unya, sa Song of Solomon, chapter 2, verse 1, matud pare, ako usa lamang kaihalas nga rusas sa Sharon, usa ka liryo diha sa kawanangan. Ya, Songs of Songs 2002, chapter 2, verse 12, gipamukhad na ang mga bulak sa kaumahan. Panahon na karon sa pag-awit, mabati na diha sa kaumahan ang awit sa mga salampati. So, klaro na ha, why are we placing flowers on the tomb of loved ones? They are a visual expression, makita nga paagi sa atong pagpadayag, sa atong gugma, pagtahod, o simpatiya. O mao usa ka paagi usab nga i-share nato ang atuang burden of grief. Nothing in the Bible, wala gyud sa Biblia nga giprohibit nga mamutang kitag bulak, prohibit a gesture of respect, remembrance, and mourning to those who are dead. Wala gan sa Biblia, matud pa nga adunay kining gitawag nato gidili ang pagbutang og mga bulak. Ayan, okay, no? So dinhi na lang ko nakita kutob ha. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverend Padre Edwin AA. Milito sab kaninyo og manalangin kanato ang Dios ug kagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo, Gunung Pilipinas.